Padayon karon nga giprotektahan sa Department of Education ang mga atleta atol sa gipahigayong palarong pambansa 2026. Taliwala sa sinating init. Pinagi sa palarong pambansa Bulletin number 3, Mayo 25, 2026 ni Undersecretary Malcolm Garma, Undersecretary for Governance and Operations, Secretary General sa palarong pambansa, gimando ang suspension sa outdoor games, practices ug adunay konektadong aktibidad tungod sa hilabihang kainit sa panahon. Matod sa kamanduan nga ang suspension magsugod alas 10 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon, apan nagdepende sa nagpadan nga assessment ug koordinasyon sa tournament directors ug officials, medical teams ug organizing committee. Nabuluan nga base sa pagkudubay, alas 10:55 sa buntag, Mayo 25, 2026, ang heat index sa Prosperidad, Agusan del Sur, anas 39.2 degrees Celsius, nga gilauman nga moabot sa mid-afternoon sa 41 degrees Celsius. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Bien Avance, Tatak, Armen.